ang mga pagtulunan sa ato ang mga higala nga mga dili katoliko, makita nato ba nga kung sila'y gitawag og makalamang, mangita gyud nagtudo-tudo, kinahanglan gyud mabasa. Pero ang problema kung sila pud ang pangayuan pud og tawag ining mabasa, di gid sila kahatag bisag usa ka setas, bisag usa ka kapitulo, bisag usa ka bersikulo sa ilaha gid mismong gitawag og gituhan. Kaya actually, puro lang gid sila claim eh. Sagad sa gitawag og mga butang ato ang tawag ining makit-an ug ato ang maobserbahan aning ato mga amigo nga mga dili katoliko, daghan kaayog mga claims pero di gid ta makakita, di ta makadungog nga naghatag sila mga dagko nga igong ebidensya sa ilahang gitawag og mga claims. Ano ako man nang gisulti kay katong last manggod nato nga tawag ini nga video nga ato ang gitawag og gi-upload is daghang igong mga nabasa nga ang purgatorio wala man na sa Biblia, dili man na mabasa sa Biblia. So ang pinaka-basis nila katong letra por letra mabasa kay di sila kabasag letra por letra per term nga purgatory sa sulod sa balaang kasulatan, lingon din sila nga di na tinuod ng purgatorio. So kung ningon ana nga to ang gitawag og basis mahitabo nga kini ding pagtuon nila nga si Manalo Anghel, si Ellen G. White Propeta, si tawag ng Kibuloy appointed son of God, kanang ilahang gitawag og mga pastor nga nagtudlo sa maayong balita nga way connection kan Kristo nga di gihapon mabasa sa Biblia. So buti pasabot sila mismo ang gasupak sa ilang kaugalingong pagtulunan nga kung dili mabasa dili tinuod. So kung kita ang mag-atubang nila, kung kita ang percent mangita nga letra por letra pag sila ang tawag anong percent ningon din sila ay dapat sabto nato ang gitawag og balaang kasulatan. Ngano di ay sila lang di ang dapat na ikatungod gatawag ining mosabot sa balaang kasulatan, kitang mga Katoliko wala. Unya okay lang unta og nakasabot gid tinuod sila sa gitawag og balaang kasulatan. Ni ang problema puro pud buot-buot og tawag ining sabot ngano man tungod kay nauna man ang balaang kasulatan kaysa nila. So buti pasabot dili mahitabo nga mamahimong factual or authoritative ang ilahang gitawag og explanation presentation o pagpasabot sa balaang kasulatan sa hinungdan nga sila mismo igo lang nag-awat, igo lang nibasa, igo lang tawag ang nagtudlo-tudlo kung unsa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero wa gid sila makasabot o di gid nila mahatag ang tiunay nga explanation nganong nasulat na sa gitawag og balaang kasulatan. So buti pasabot mangita tagkatong official interpreter niya. Syempre pag naamang gitawag anang libro, normal gyud na nga naa gini official interpreter. Same good sa Philippine Constitution, di ba? Ang Philippine Constitution, ang official interpreter niya na mao ang Supreme Court. So kay ang Biblia mao man ang konstitusyon sa tuang gitog pagto kinsa mo interpret. Kini tawag ini mga sulpot nga niabot lang 15th century, 16th century hangtod sa 20th century. Dili nga naman kay ang Biblia una pa sila ng buto. So dapat syempre pag mugawas gud ang tawag ang libro, mag-una-una ang teacher before mugawas na gitawag og libro. Muna ang katong mga musunod nga mga teacher gibasihan to nga naman tungod kay teacher man naguna before ang libro, sila baliktad. Libro naguna before pang gitawag og teacher ay wrong na. So mao na nga nagkatibula aging mo ang gitawag mga pundok kay bisag unsa na lang ilang gitawag gipang-angkon. Nagpabilin ang kamatuoran na kining mo ang gitawag mga pundok dili gyud iya sa tuang Ginoong Hesukristo. Anong dili man iya mga higalag mga igsuon ngano man tungod kay wala gi puro claim, wala gitawag og ebidensyang ilatag. So mao na nga karon nga panahon kung ingon sila nga di sila motuo kay dili mabasa sa balaang kasulatan, ato daw sulayan pud ila pagtuo. Ato adong pangitaon na sa Biblia letra por letra ng ilang pagtuo na ba kay mabasa gyud. Actually dagdaghan na kung tawag ang mga panahon nga nakig-atubang og mga pastoy na ilahang tawag ang mga pastoy mismo sa mga nagkadaing pundok, daghan kong gipangutana sa ilaha ug ato ang gipakaon sa ilaha ang ilahang kaugalingon nilang gitawag og pagtulungan. Pero until now bisag usa ka pastoy nila wala sila mahatag letra por letrang mabasa nga naa sila koneksyon sa mga apostol o naa sila koneksyon sa Biblia nga ilahang gitawag og gibasa. Kaya nag-iingon nga claiming and proving are two different things. So buot pasabot kita mga Katoliko bisag pagkapilan nila na mingon sila di tinuod ng katong pagtulunan pero di sila makadinay nga ang simbahan Katolika mas una pa nila. Buti pasabot kay mas una pa man nila, buti pasabot kini mong simbahan Katolika nga nagpundo sa balaang kasulatan, siya ang mas labong nakasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano man kay kanang libruha nga word nga Biblia o kanang butang nga gitawag og Biblia ang tag-iya ni ana ang simbahan Katolika.